Hi guys! So na ako'y prutas, dairy, kapayas. Ako nang gihiwa. And then, asad ko'y avocado. Ang avocado is, tanawa, lata-lata. So ako na lang ning kutsaraon. Lata na gyud siya guys. Lami ni siya i-blend. Kay kuha naman siya, lata naman siya daan. Lami ra gyapon ni siya. Butangan na ako ni siya og gatas. Gatas nga katura kung kuan guys, Bear Brand or katong sa na nga gatas. Dayon na asad ko'y kuan, saging, butangan sa ako ni saging. So bahalag lata ni siya. Pero lami man sad. Ganahan ko anin niya, lanlanon. Ano may siya lanlanon guys, tanan din na bitaw timplahan.